Mabuhay! Mga daga ug litaw, apil ang mga tigulang, maadyong pagabot sa probinsya sa Bohol. Sa dili madugay, mutugpa na nga atong gisakyan sa tugpahan ng internasyonal sa lungsod sa Panglao. Ang oras, pasado alas 12 sa tungang gabi. Gitambagan ng tanan nga magpabilin silang mga lingkuranan, sulob ang bakos nga pangkaluwasan, hangtod ngang sakinang mulupad, kumplito nang nagkahunong. Gidili ang pagkuha sa inyong mga butang, ibabaw sa inyong mga agtang, labi na kung kini dili inyong butang. Idadili usap ang pag-adto sa kasilyas kay tuapay na libang. Magpaamot kita sa signal sa kapitan kung pwede nang mutindog. Padayon nga nakapalong ang inyong mga telepono ug pandaralang kini kung kamo wala na sulod sa tugpahanan. Sa ngalan sa mga nagmaneho ning atong gisakyan, ang ipangaluhan sa among kapitan nga way buot, ug ang unang opisyal nga way nahot, ako si Delphine, ang tiguang ninyong sulgon, uban sa akong mga kabanan nga ubakon nga si Dingdong Umarian. Kami nagpasalamat sa inyong pagpili o pagsuporta sa Silhig Airlines. Hinaot nga magkita-kita pa kita kung kita dili mga buta para makahatag kami og serbisyo sa inyong mga sunod na pagbiyahe. Kami nang hinaot nga kamo magmalipayon sa inyong pagbisita sa Bohol. Kung karon kamo dili magmaay sa inyong pagpauli, ayaw kalimti sa pagbitbit sa lamian nga kalamay. Maadyong buntag Bohol o mabuhay!